Hi guys. Taguan manok. Pila to? Hi guys, magluto ko og adobong manok. Manok. Inita sa tungkungan boy. Boy, inita sa tabato. Unda pa kanoy. Sino initin mo? Ay, may puso man may. Ano ni? Ano? Luto na ni. Init. Isa may nagkaunda na, ikaw ang kuya ma. Ate Johnny lang. Kuya ma. Ha? Huwag mo sunod na. Nahulog mo dyan, hindi na nagluto ng boy. Tigda na. Ang nagpapinda. Isnap ano, gapakaon na nimo. Pwede may pansit lagi dari. Ano yung itlog yung manok juicy no? Yan tuli ka. Ano sa? Yan nag-vlog ko. Nag-vlog. Ginsa na ito mag-vlog kay. Hatod ko kuha ni Tijani. Snap. Nagbara nagbuntag mo, balik ko kwento. Nagbuntag ba? Kung sila parcel sa ilang bill ka, nag-alin mo. Iya mo ito gano'n. Ako na lagi. Hali lang. Bansa. Ilang parcel sa ilang bilin ba? Nangado sila. Batuan na lagi. Ano ba ito kapin? Wala naman mo. Parcel lang mo ito. Pangado. Yan ang dako man. Naunsi pa sila ka-adlaw ko no. Kita dito nga, sobra na makahapit bulan. Hapit na may buwan. Pero, wapat na ito kasi mana. Ubay din na sila. Wala, nado ko sa parcel ba? Ilang bilin. Batuan na lagi. Ano naman ito? Wala, ni pa na rin na. Nakabago. Daw, bibayad kay. Masakit ba? Ako galing, ako na ito nga. Ayan, ayan. Guys, may bihon gamay guys. Oh, bihon. Sobra na mo ganina bihon. Bihon. Bihon, bisag way kuan sa gulo, lami sardinas, lami naman na. Apas na boy. Oh, bihon oh. Bihon. Sari, sari. Dinuero na kay limpyo man ang karahay.
Ugbon-ugbon na matagto kay ignaw man. Tuman ka, Day? Uli na buntag, mga buntag. Durat na itong pagkausabin. Hanggang ito ta. Tuman ka? Tuman mo ka? Bangs. Kaan pa ka na at magbabuntag. Di, kaya mo ba na sa Oh, Tuloy, wala tuwag. Kahoy, tuloy. Ha? Wala mo kahoy. Nakita kami mga tagas na ito may mga gitas-gitas. Kato pa ato, itulog ko speaker, lubi. Yang kita pukulan to, kato, pila to. Dyan, biid na. Ano pa? Baga Bagna. Buklo. Itok, ano? Gusto ko rin unsok ko nga. Ipahak ko punta dari. Tumawak ko no. Di ka itong, di gitog-gitog mga kahoy ba? kasapot ton. Dari bus. Kaya, Gusto niya gamit. Pero ito lang. Wala, ito yung kahoy na ito. Tumawa lagi. mawawa dito. Tayag lamas guys. Telepon! Ay, natanduga. Kakita singgay. Cinta lang udah TikTok. Ha? Luto tayo ng adobong manok. Adobong manok. Ya, sa tukwal, kung humay ba ya? Ya. Kung humay ba, sa tubig dyan, makita niyo. Pero ga, ito po ito, bang. No, kalungun. At tikoy. Ha? Atong pisina sa Baiso. Ano naman? Atong ganyan niya. Ah, may GT ka? Ya, Ikaw lagi tanaw, Hindi ka. Matawag ka ng sundo. Wala eh. Isa, sa'yo din na sa eskwela. Baka si man. Practice, no? Kasi wala pa ganun to. Mali man na. Positive. Kuya ni maling ginugasan na ni Jimboy. Wa apo na gaul-ul na na. Bago man, ibang labo. Isa dilo ka na. Ha? Budget tidak ka to ya. Oh, dado ko si Mama. Naman. Nabahuga na ito. Sali. Sagbot ka tungod ko na ro kinig na mo. Asa pilit. Pagkinig ka. So, na. Dugdug, Jim. Insa?
Mga buwak ba? Ano naman? Buwak. Ano akong kilid. Ano ka, kayo mong basura na na ibot ka. Dito ro si babaw pagantod malata. Antod malata. Dahil dito kayo dahil pagpatong. Dahil patong sagbot. Ari ko kilid ihog lang. Di ay dalis ang kilid ng uhan ba? Butaw. Yo, gianan. Di, tiilan mo ko dari. Again, dalis babaw. Dito pwede halingan. Ha? Masaganan dito. O talang pi. Nga lang naman lang, kaya bagto pa man. Guys, adobong manok. Ay, uwin. Yeah. Bindi ko ha. Wala may uwin ya. Papait tuksing ko be. Pangkuan ako bagisa. Hindi. Wala naman gani di ay. Di ka ni kayo yung uwin. Lang. May uwil. Suot na. Kung ka namang taka na imong Binta man. Hi guys, good morning. Nagbalay-balay mi diri guys kay way lingaw. Buwad na pod mi way init. Nagbalay-balay ra mi guys kay wa mi lingaw. Balay-balay ra. Bukal na oh. Bukal na. Ada karawa ha. Nami bulinaw oh. Sa di raman. Bulinaw. Balay-balay ra mi guys. Anara karawa og mo. Ha? Kabuka. May tatay-tatay mi diretso na. Karawa mo kabuka. Hinaw baya ko ha. Ang hugasan man yung niya guman. Dora kabir ay mong utang oy. Ba nagbilin makagabi eh. One na ko'y kuha eh. Yung itong na. Why itong be ha? One. Way payong. One be eh. Ada nang tiro kasuri-suri man na nang binat. Sir! Kung kuwan ba na nga iro, kang ito niya. Guys, diri rami maggulay guys. Balay-balay mi. Ate na ko ata. Wah, dito ko pala. Pagkuganahig. Aga ka karawan ina. Paganahin ang utok pangbutang kwanda na. Video man din. Uy. Ha? Galay bandi ay. Guys, wa mi sudan. Galay. Magmugos rami. With bulinaw man, bulinaw. Bulinaw. Ay, magbalik ka kung sa akin ng palis. Turon. Bye-bye. Alas, isa
Sa'yo pa. Ha? Sa'yo pa. Alas 8? Snowy na. Oo, pwede nagkaroon na gani ka maglungag. Hindi ako ba? Oo, parang bugnaw. Dili, panihapon. Ang gani. Hmm? Piskot na imo kamera makalimot magalikon imo. Di pa ka naganahan ko, auntie. Nagmunggos. Baligya, palit ka? Na, nakumba ko eh. Humba? Nangka. Dadahang ka dunang ka ng mumbita, di makahumba-humba. Gatalian sa kong humba ron. Gani. Kapoy, magkagod. Mauman. Ng ano, tuluran ng isang bunga. Ako ni Dagi abunuhan, ginpat nang. Ah. Sige, kali, nang ganito na 600 kay. Kasi pagkamal, palit, 15 kilo na. Daw. Wa pa man ang Kilo na palit. Di pila ka buok. Mabunog balik. Kapila ko kabuok. Nanahalit. Karang isa ka bukay usay mo abot og duha tulo ingana basta na nailiba gani. Haba ka nang maabot og 5, huy. Lima lagi. Madagko na. Nay ala lagi dana wa pa na makabunuhi. Guys, nagluto ni kuan munggos. Haroso na to ning tanan kamunggay. Ani tiglak na gol. Kung sisidlak. Sinisidlak. Adlaw. Hi guys, ang oras po ni guys. Ikat-kat, manapin na siya. Sipay sumpay yun. Kasi din namin. Kupo ng plana mo na. Lang ko lang matay ko kayo. Ay po, ginay ka vlog. Kira mo tayo. Kasi, wait. Actually, yummy. Nasuka diya. Lamig ka malis gidul man. Luto ah. Munggos? Lydia pa pala may luto. Siguro na nailapahan ki eh. Ha, magkukarami mo. Spoon, yung spoon eh. Inak ka? Gamay na tutunulan eh. Baho ni? Hindi, bako na. Kuha ta. Lamig yung munggos. Kami na. Baho. Saluyot na iyo. Ha? Saluyot na. Tamunggay. Ali mo saluyot. Yan, kung bayot, yung bang kudaghan. Ngayon, ayaw, sige. Dali na ka mabusog ang pinutog.
Hindi. Yun, mukha kong pixie ah. Oh. Duha. Baho munggo. Kuan pa noy. Lalo. Lambot na sila. Nanyampak ang karami na? Ha? Nampak? Inura na. Karang lagi. Kan? Gambon pa. Oh. Kami pun suka lah. Dapatnya? Tahun. Maaf. Ha. Kaputi. Mga gabi gitu ngasih on. Gimana nih? Dapat to. Nego po ko eh. Kung may mo play we. Play man gud na. Oh. Wala ba na? Siguro pa po ko eh. Nawa ko na kung daan. Kaya sa YouTube. Nabalik na gani. Record mo na ba sa YouTube? Nabalik sa YouTube. Ano ba yung mga? Pangalan ako. Ano ba yung mga subscribe? So, ikuan ko, subscribe ko. I-follow, like, and share. Jewel na din na lagi. Ngisod pod. Basta jewel na, wala play daw. Na ko. Hindi na ko rin. Million na siguro ng views ba? Bago pa na. Kalibo pa kapin. Gamay kami na yan. Alam mo, ikaw mga ko, sa kami di video ba? Sundang ka lang mo. Bugmok ka dyan. Lugtong lang. Ang gahila, magkamang gahila. Katawakan kang hapon. Makasulit ah. Tubig lang ba? Ha? Tubig daw. Inom pa ko, dala. Tambay. Ah, kung muna agad tapit. Hindi ko bantian. Mga ambos ba? Di ba? Di pasaran ng pastor, unahan pa ato. Mga ba? Elementary. Una, elementary gamay. Ito ba na marka nga? Del Boys ba? Deal boy. Ano nga? Kili na rin ng mga kubo-kubo. Ano ito nga? Highway na pa ito. Karne unay, anero yan eh. Ikaw. May pan-subscribe ni. Ha? Nga. Sagda na no eh, di natin matambaw. Arang ko ang ano eh, hagupan. Pasa na na ho. Di na palit tambaw. Ilang magdala ko. Ito, marugay.
Susun. Ano yung sabi? Pinapay ka nung dili ha? Sinoy, kahon sa. May ka nung daghan. Pagukad ko. Dito na. Ha, di na to? Ay, maligo ko na siya karong Lunes. Hmm. Dos. Ubay. Ubay. Anda, Boracay. Ginamo ba ng anak ni? Katukong ba may din baliton? Bilang jab. May mo presyo. Dos ba? Dos kapin. Maplet yung anak. Landing. Di. Baboy. Lechonon. Lechonon. Pila ito si lechonon? 250 siguro. Wala. Ini bakit eh? Ano? Ha? Ikaw, di ko kamo magsabot presyo. Tagpila kay lechonon mo na. Punta ng ahal. Wait, yung euro? Awa pa yung 280 bro. Punta ng ahal. 250 lang. Busog ka, Noy? Di busog ka? Tara, baso to. Yo, 240 pwede na. Pa? Hindi na naman kita. Wilo, makato pa rin. Hindi ko itong bahali na sa. Tikwa ng tanduay. Katong bahali na sa. Kung ano ba ito yung ko pansol. Iba pong itugol. Nga, na di dito ah. Naa. May bahal na to. Bahali na. Sayang. Sayang to. Kung bakit sa kapital. Kasi isa natin guwapo. Galit? Gusto mo pa eh? Kato. Isa natin. Iwas ang manok. Bitaw. Ano eh? Diet. Lamig din yung bus. Bali na kaya kung gasan. Dadon. Igor, mo po na naglapwa. Gani. Pagkagana. Huh? Bito. Siya manigya kay sugan. Susuloy ba? Ano yung yung mamang diyan? Saging. Dami mo, boss. Ano dito lang mo? Oh, amin. Diet. Kumaya. Lamig dyan yung sabit niyo. Nga, babalik dyan. Yung kong takus. Benta itu ban, benta itu ban. 20 na kada meron mas ako. Na. Pwede na mo na ba 5, 20. Lagi ako makamaninda. Busy. Isingan mo isa ka kuan. Dili ro gamay. Vlog. Mag-vlog kasi mong paninda. Bayot. Mag-vlog kasi mong paninda. Primero ginagmay dai. Umutahay mo kapalit. Tupigan Nakalagan na mo mo. si Juan. Ganha, kay gamit yung sid. Okay. Tuhon. Yung mong boss. Ako'y puhunan na himang. Badiya, bulag ka mo ka. Wari pa bang good? Pidani. Kabaluan ko no ka. Ada botay. Ganaw ko tang ngata to. Nay. Sarap. Di katumang. Sarap. Di katumang. Ginaw. Bulinaw. Pait. Isa mo buli na yun. Ha? Isa mo buli na. Dito po sa hardware tindahan. Buli na. Kaya! Sige, dali, kaon! Si Hanet. Saki. Palit ko dito. Ang karon mo nang isnanuan. Karon mo. Kay gikan na ni Ason, ma'am, nangar kami gumay. Pason. Pason. Nangar kami kuno. Ano sa ibig na ta? Kaya mo pipsi yagi. Tambas hubak ko dito. Nangan sa mas pason. Nangar kami gumay. Pansol. Ansol. Pason man ang tansol. Pasol. View ra bagdad ko. Pason ra pigna ID.
Riri, tagay ko, Riri, oh. Asa dapat na lang. Nag-video ka din? Mister, tagay sa Riri ko. Tagay baso ng plastic ko. Uy! Ubo ka, di mo na pranin mo. Halika. Ano nga, gumay ito? Sabi ko, kinuha ang gumay. So, kinuha. Di ba ito na to? Ah, may yan na. Lubat na din. Ito, puti nga ito. Wala mo ko. Ha? Wala. Tawag man. Niyuban ka ba yun? Kami ganino. No, kita vlog lagi ninyo. Ha? Napaw nga. Amo Ah, kanang book ID na ko. Kadla meron ba na book ka, Jo? Nabi nakakita ko dali na nag-vlog dali nga. Labihara mo din tungasunan ng book ID. Tungasunan dito. Balik ko dito, te. Ban. Mana ko, ha? Alam si mo uban lang. Uli ko, mahal ka mo yan. Ito mo tatlon. Muto mo gud ni si Jeng nga taas ka, Jo. Duha man ka buok kabantian o. Kabantian hindo tapad na. Tapad na pero Ani amo nagian. kung ano ning book ID murag mubo ra ni sa kabantian. Ako ng kabantian. Abo ang kabantian. Kita ko na sa vlog to sa kong vlog. Dadi ko kagalisod. Na biur bag ko na. Mga uban nami. Dadi panungtong na tapos Kamera mo kayo kwa. Masa daw, tanaw daw. Ora na sabay sa kan book ID. oh, di ko na lang kabantian. Di ubos. Ani ana mo na kabantian book ID. Labay man me. Awlag din na. Basta lang. Aka na walang di. Wa ko na. Nang lang yun. Nang lang ba kay Parin parin parin. adili. Nakapagkita ko lang meron ba ni Bio ini ka tuna kasi babaw. Yo radyo. Oh, dali ko ng video. Daw. Ate daw ndey kay dako kay parang sila gawa. Ako kalisod. Lisod. Ah, ko giuban ka ba yun? Wa, ma'am. Oh. Wa, ano si wa Pila day yung uban. Ha? Pila day yung uban tao. Pila day ka may yung gikuha. Sobra si Tita. 700. Kaya siya nagwas kay sabon may ning gawas. Oo. Ato nila ka, kuan mamigya. Wala na kay sabon una sa pa tubig. tubig. Tubig una sa magsabon. Das ini mo kami. Kapag dwining kuan, niya eh. Sinaw na tubig. Uy, mo yun sila. Balak ko. Ay, ano ba? Hindi na ang saman tao. Ang gamay lang mong video. At di undoy kay daghan. Dili ko ka video kay listen. Pugda ng Pepsi ba yun to? Eh, Juicy. Yeah, ay naman ko. Eh, si Arcel. Hmm? O, si ano. Hello, Kim! Mong baby. Ay, ka-video. Vlog ko, ma'am. Asa lang pumupaingon? Sa gawas, lisod pod. Gawa sa nasod o Oo. gawa sa bahay? Kaya kayo may Pepsi. Bitaw. Paasa man eh. Ha? Lupin. Lababo. Di ba? Hindi. Ginagamit sa... Ay guys, marami kaon. Tambay na mi dire. Ari na mo
Mildred. Maburaho kay Lisod. Purpure. Camera 360, ano mo dito, ano natin ni Roy Batang. Magdamag na na tukod-tukod. Bitaw. Siya, ang bayad at yun. Nagani, may kwartahan pa o pala di kang sige nga na nagkakisi. Tusok ka na yung kalaki. Ah, kaila, unahan. Ayun ka, awahan tayo na. Kabantian. Maju lang kay puro ni simentado lang murag. Hi, RC. Hi, Sa. Hi, bata. Kada ko may ko na. Ba? Kag Isang inani na pikas. dako-dako ko siguro ko to. Mura na Ano na, oh. Ah, kadla tusok ka na atong mata, hoy. Ihato dyan na dito ka. Wait. Tekwaan. Ulay mo ha. Ang tulos biyo, tong biyo. Ha, dara biyo. Abo. Ako trek balik we, uban we. May mo, uban ko. Ah, kadla ko lang matu.